Patay ang usa ka babay human kini milayat sa Marcelo Fernan Bridge habig sa dakbayan sa Mandawi City kagahapon sa hapon. Ang biktimang si Angeline Dimpas nga gihulagway nga nag-anto sa sakit nga nervous breakdown gideklarar nga dead on arrival sa Mandawi City Hospital. Matod sa iyaan sa biktima nga si Lea Dimpas nga naanda na nila nga ilang sunod-sunuron si Angeline sa higayon nga mulakaw kini gumikan sa iyang sitwasyon. Apan naatol nga kagahapon wa niya maapsi ang iyang pag-umangkon nga nagdagan-dagan ug nisaka sa ikaduhang taytayan sa Mandawi ug Mactan. Hinumdumang dagana ang natintal pagpakamatay sa duha ka mga taytayan nga nagsumpay sa syudad sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Matod ni Leo Bacos, pangulo sa Traffic and Security Monitoring System, nga walay security guards nga na-assign sa mga taytayan ug gimonitor lang ang mga panghitabo sa lugar pinaagi sa CCTV cameras. Dugang niya nga lisod hunungon ang mga tawo nga buot magpakamatay sa lugar tungod kay bisan kinsa ang makaagi sa maong taytayan bisan unsang orasa.